Pila naman lang di ang kwanda ning talisay pa nabilin? Upat? Wala na upat. 8 ka buk na, di ba? Ama dani ang naitlog. Ambot ka ng duha ko, asa ka na nag-itlog, ano na ako na magkit Sayang kay tong anak sa kwan oh, piso sa talisay. Utso to ka buok. 4 na lang. Doon itong isa kalaki. Pila naman lang date kabuk ni Pato nabilin. Pulo. Ha? Pulo na. Napulo na lang? Ang igsoon na natin. Asa? Dana, malaki. Oh, Yan ang namatay sa ilaw. namatay sa ilaw? Mga balibo ka rin nala. Naglayo to. Anak mo na dana o. Mo man yung anak na tong kwan oh. Unto ara. Laki mo na. Alam mo naman din. Good morning guys. Di ako karon diri sa balay sa akong mama diri sa bukid. Ang mga pato uban nangamatay. Ang uban pod na piso nangamatay. So mao na lang to siya ang nabilin. Paingon ta sa tangkal kay atong tan-awon ang mga dikdik. Mga dikdik para sa among festa gaya ay sa pesta. Mga dikdik, how are you? How are you today? Are you eating already or not? So wala pa sila nakakaon. Kani siya naundangan jud ni siya og bahog. Kay unsaon man nga nagkadisgrasya man ang tanan. So mao na ni siya karon kay kung nasigundahan pa ni siya og palit nako sa bahog. Kay napalitan ako ni isa ka sakong bahog ni tubo ang ilahang ko ano, ang ilahang kadakon. So naundangan man pagpalit sa bahog mao nang wajud siya ni dako. So mutupong paunta na diri, charot. Joke lang ha. And then dito ta sa among kusina. Kani ang among kusina dili jud ni mao ang akong plano dani para sa among kusina kay aton taning ihalublak diri sa kilid. Pero nagkadisgrasya man ang atong YouTube channel, gikahoy na lang ni Papa. Ako unya ni siyang palitan sa scene kay nakadiskarte man ta og kwarta. Charot, nakadiskarte og kwarta no? Ang abuhan pod diri ibutang ni Papa banda. So ako na lang siyang giignan si Papa nga ang scene nga gamiton sa abuhan kato na lang mga daan-daan. Daw ang kanipudan ni banda sa CR, palitan po ni siyag scene para mailisdan. Ang banggira siguro, diri siguro ni Papa ibutang dapit ang banggira. Mauni diri ang balay sa akong mother. Kay ang among payag ni Sherwin to aman sa Esperanza. After dani, ang ako na pod lihokon dito sa akong lote nga napalit. Dito na pod ko magkikay para sa akong balay nga gamay. Puhon-puhon o grasyahan ta sa Ginoo puhon. So naanay mga kuan sa log kulang pa ni siya. And thank you so much to Lilin TV kay siya jud ang nag-assist diri, siya ang nag-support nila ni Mama, nila ni Papa diri. And thank you sad sa kay Jan kay nagpalit po si Jan sa bugas. Gidala niya diri. Kay ako, no support jud ko this time kay tungod lagi ang atong trabaho nawala man. Ang pag-vlog isip na puto na akong trabaho kay di kita man tano. Pero unsaon man nga nadisgrasya man ang atong trabaho, na undang man ang atong trabaho mao nang wala tay income. So maskin wala tay income, laban-laban lagi hapon ta Japan. Ang plano jud sa festa kaning duha ka baboy gaya ay jud ni siya. So kani siya di jud ni pwedeng tuison ato jud ni siya gaya sa pesta puhon. Mga dikdik,
Oh, malapit na kayong mabambam. Mga dikdik ha. Di adiri si Sherwin. Nakalbo na si Sherwin. Agoy, nakalbo na si Sherwin. So manguha ta karon og kuan guys. Kana ang kamuti tap kay daghan man kamuti tap diri. Bib, kuha ko dato sa planggana gamay kaw kay manguha ta dani para atong isudan. Mukaon ba mo og kamuti taps? Diri sa bukid guys, ang mga utanon ni mama diri, kamuti taps. Tapos naapod siya'y kamutian dito sa akong luti, wala na ngunod. Ambot og unsang pagkaunsaa nganong wala na ngunod ang iyang kamuti. So siguro, girigla. Maunang karon mga tag kamuti taps. Mauni ang kamuti tap. Diri sa amoa ang tawag kamuti tap. So mga ta karon kay ato ning lapawan sudan na. Huy, di naman ni kamuti tap akong nakuha. Kuha naman ni siya. Sitaw. Kanang baboy dagko na unta kayo na karon. Saon man nga naundang-undangan man sa bahog. Maura jud siya kadako pero okay na yan. Carry na yan para sa pesta namin. Excuse me. Diyan ang atong plangganang gamay. So magpadayon tagkuha dani kay maura ni atong isudan. Diba? Di na ta magpangita pa sa kuan. Kana ang fried chicken diha. Adobo. Lechon. Kani enough na ni siya. So daghan kay salamat jud sa akong igsuon pod nga si Lilin kay maskin tuod og na siya ay kuan pamilya nag-support gyapon siya diri sa kang mama. Datong niagi nakadaog siya sa Swertres. Iya pod gi dalhan sila ni mama diri sa kuan kanang bugas ug isda. Unya, mupalit ko sa scene unya kay para matrabaho na po ni Papa. Ugma pa, di nakagtrabaho? Lagi, ugma. Okay, para makuha na naa. Maatupan na naa. Kay, ilista na ko karon tanan ang paliton. Kay para maasikaso na din ang among kusina para wala na din ko yung naun-naon. Pwede na din kumuadto sa kuan, buhol or asa ko paingon. Maunang huwat-huwat lang mo kung asa ta paingon ani. Kay mag-abroad ta. Abroad. Bitaw no. Thank you guys sa inyong tanan ha sa mga suporta niyo sa akin. Thank you so much. Di na ang atong kamuti tap sudan na ni siya. Maunang atong diskarte ang atong sudan diri sa bukid. Kay na may daghan mautan-utan. Kung dili lang jud ka arte, so di jud ka magutuman, no? Ang problema diri sa bukid, bugas ra jud. Kay kung wala kay bugas, unsa may kuan nimo? Pari sa imong utan, di ba? A few moments later. Eto, pak diretso ang atong luto, no? Nakaluto dayon ta diretso. Akong gisagulan sa sardinas. O, lami na ang atong sudan sa pamahaw. Mamahaw ta ninyo karon guys. Naghikay si Papa sa iyahang baon kay mag-duty na siya karon sa iyang opisina. Mauro na mo tubig pa. Nagbaon si Papa guys kay dito ra na siya mukaon sa ilahang dahikan. Uban si Riri karon pa. Sila ni Riri, daghan na sila magdahik sa Parakata. So mamahaw na ta ninyo kay naapod mi ginamos. Ani gipalit ma. Ani gipalit. Ni mami. Ay la mami. Tapos di ara nga atong naluto na sudan. So mga ta ninyo, tanan diha guys, mga ta ninyo ha.
Kay lamit kay tagsudan karon. Oh, si Sherwin. Di na si Sherwin. Nakalingkod na si Sherwin. Ako'y nagluto dani, sabaw-sabaw. Kani siya walay bitsin, pero asin rin gibutang dani niya. Lami naman ni kay naay sardinas. Kisay mo kaon diya ginamos. Nanay suka ni siya, mouse nga ginamos. Ang magpre si mother. Mansa hapto sa salamat do sa Diyos sa mga ko kanamo nga among kanon karon luto magpapabasog ng katanjo sa among lawas. Salamat Lord sa kabasog sa among lawas. Amin, mga unta ninyo tanan. Kanikon mo? Ano ka naman bahaw? Sa ero nila mo. Pag isa ka kutsara at ito. Sibo gamay, bib. Sinako ba? Sibo gamay. Diha, oh, para klaro ang atong mga dagway dani nga mga gwapa kayo. Kaunta ninyo, guys. Okay. Dilin hapon ito. Ha? Dilin hapon. Ag parang mata ko pero lain kaya paminaw kay giubuha mo ko niya labad akong ulo. Agbasa kuan kuan. Hapit na lata ni ako gapon no. Kay Pag kuraw na pag lunod ako sa kuan akong ibaliba ang utan. unsa nga utan? Ako Nya natakilid man ang kuan. kalha. Oo, katong akong gi Mo baliskad na ayuha utan pag butang kay na ang namay ininit datos takuri. magani ka. Adito na yabo. May ganit na wala nakasagid akong kuan sa Kadirong dako. nga kuan ang gid ako dan. Lagi di magani ka kuan kadirong dako. Amping ka. Kaya dani pwede naman na kuan pa kana na may salog pidpid lang din na ang kuan ana ang kawayan dinhi. Kay para di na mamagtuyok dito. Makuha nga Nya kay ang mga bata ang kapangat itong mga bata ni Bibi din hindi nakalapos. Makuha Di man. Ang pagkabutang mo gusto kawayan kay anak man di man ingol lihang. Pwede lang siya dana kan abilihan. Di na ko maka hawa-hawa diri out. Di naman magbian kung indang ko pagkakutit sa bahay ng pudana. Yan na din na. Tangan lang mo natugkuan kawayan pas ganit to oh. Ay. Kauna gibutangan man ni umok sa kawayan na siya ni tapat ang sin. Ay, butang kawayan. Kanang kuan kahoy. Gahi man. Ang di man na siya lataon. Kay kung lataon, wala na yung lami kung lataon, di ba? Kinanglan half cook lang Dili pagkaluto. halang-halang man ditong kuan da. Sardina? Mm. Dara. Tinuan gid na ko. Humana pamahaw, muato na ko sa ubos. Muhapit ko lalilin karon kay magilis. Si Papa, musakay si Papa sa among akay. Paingon po na siya magdahik. Ako. Il. Bunga. Sige na. Thank you guys.